Ang nahitabo ni Daniel sa unang pagbasa, mura ni siyag pasiuna sa mahitabo sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo, kanang gasigig daig sa Ginoo, nagsigig hatag og himaya sa Ginoo, nga mao'y gisulti nato sa atong tubag sa Salmo. Ningon ta nga unsa to? Hatagi siya himaya og pagdaig nga walay katapusan. Ang nagsuwat nining maong salmo mao si Daniel mismo. Nautong sa pagsiginyag daig sa Ginoo nga didto siya sa yuta nga pagano nga lain ang gimando nga daigon, mao ang emperor, gi-accuse siya nga naglapas sa balaod. Tinuod man sa gyud, naglapas siya sa balaod. Pero ang balaod sa tao, ubos ra na siya sa balaod sa Ginoo. Nya kay ingon man Ginoo nga siya ra gyud daygon, siya ra gyud himayaon. Munas Daniel mao ni iyang gibuhat gani kining gisuwat niya dinhi sa atong salmo, nag-ingon, yamog ug ulan daygan ninyo ang Ginoo, kabugnaw ug kamig dayga ang Ginoo, yelo ug niebe dayga ang Ginoo, mga gabi ug mga adlaw dayga ang Ginoo. Murag si Daniel wa siya muhunong sa nakitarang tao mo imudayeg sa Ginoo, hastang mga hayop, hastang mga kaning tanan nga nias kalibutan, apil ang mga tubig, ang bato, kaning gipanghisgutan niya di tanan, kahayag ug kangitngit dayga ang Ginoo, mga kilat ug panganod dayga ninyo ang Ginoo. Paila ni Daniel ba nga ang tanan binuhat sa Ginoo, mudayeg sad sa Ginoo. Kisa may gabuhat anang imong naong nya ni dayeg ka sa Ginoo, kada nimo tan-aw sa imong naong o nagsige kag mahay sa Ginoo nga mao na imong naong. Daghan ra ba kay na karon? Ang atong tumong dili ang pagpanindot sa tong naong, di pagpanindot sa tong lawas, ang pagdaig sa Ginoo. Nga karon kay nga akong dila giluasan man ako sa inon, mga luas sa dila dahigan ninyo ang Ginoo. Mo nang gasigig sakit ron luas. Ana, dahigan gyud ang Ginoo. Kanang imong bana kisa may gahimo na. Nya ni daig kas Ginoo kada nimo tan-aw sa imong bana. Ha? Kamo mga asawa, daig mo? Di ba maningog? Kanang imong asawa sad, ikaw bana kisa may gahimo ana. Oh, daig ka sad ang Ginoo tungod sa pagkakita nimo anang imong asawa. Kamo mga ginikanan kanang inyong anak kisa may gahimo ana. O dili biya kamo ang Ginoo biya nya nagdaig mo sa Ginoo kada niyo tan-aw sa inyong anak, o yaw-yaw balikas pangasaba. Klaruhan na ninyo ha. kamo kisa may gahimo ninyo nya ikakita na ko ninyo nagdaig ko sa Ginoo. O magdaig ako sa Ginoo kung naikolekta. Wag ikolekta, moingon ako pasti landlord alkansi ta ni misahada. Sakit pa to luas ya wa pag ikolekta. Mao na kinahanglan kay taog awareness. Og ato yung tinud-on og kanibang pamalandong mao tong pag-akyos na ni Daniel. Wa man gid siya mo patuo, gihug siya ngadto sa leon, mga leon, tangkal sa mga leon, gutom nga mga leon. Nya
ang hari nga si Darius usa siya ka hari nga dunay kasing-kasing nga iyang na nituo siya ni Daniel, pero wa man siya mahimo kay balaod man itong gihog itong sayos buntag. Matod pa sa itong unang pagbasa, ang hari in town wa katog, wa mukaon kay guol kay siya kay iyang best friend igo sa balaod. Bisayon niya adto dito sa tangkal. Singgit in town siya, Daniel, giluwas ba ka sa imong Ginoo? Sus, nitubag si Daniel dito sa ilaw. Mahal nga hari, nagpadag anghel ang Ginoo dire. Wa gyud ko unsa as leon kay gitakom sa anghel ang baba sa leon. Suko kay hari, pagkuha niyang Daniel dito, gihog bitaw niya kadtong mga nagsumbong niya. Apil pang ila mga anak, asawa, ay mga laki ra may mo sumbong sa una. Hastan, wap agani kuno mo tugkad siyuta, gikunis-kunis nas mga leon. Sa may punto ni ini, nga kanang mga taong di mo tuog Ginoo, silutan gyud. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang pagsupak-supak sa mga Hudiyo ngadto sa Dios, gitag-an ni Kristo nga moabot yung panahon nga likusan mo sa inyong mga kaaway o pamatyon mo. Unsa may supak-supak sa mga Hudiyo ngadto sa Ginoo adtong panahon ni Kristo, kana bitang kwarta ang ilang gihimong sentro. Mao tong pag-abot ni templo, iyang gilimpyuhan ang templo ni Kristo, iyang gilimpyuhan. Pero gipatay na hinaos Kristong ng limpyos templo kay gusto gid sila kwarta. Munang nailog yun ang Jerusalem o karon ang mga Hudiyo wa na dito sa ilang templo makasaka kay lain na may ga-occupy. Ari na lang sila sa gitawag og Wailing Wall. Ari na lang sila magparok-parok sa ilang ulo sa paril nga nagtuboy bas templo. Ang templo babaw di ay paril dire. Kaapil sa dito pag adto na mo sa Hulilan, parok-parok sa kungo dito. Kay suluban man kana niya nana niya naasa dito parok-parok niya pang suksok nimo imong petisyon ana mga lungag-lungag sa paril. Unsam na siya kasakit kay nahugno ang ilang authority sa pagsulod sa ilang gimahal nga templo. Ang ikaduhang bahin sa ebanghelyo naghisgot nga ang kalibutan mismo tapuson sa Ginoo. Mao na siya gitawag katapusas kalibutan, kay ang kalibutan mao man ang templo sa Ginoo. Kini sa atong lawas, part ba ni kalibutan, naamantay tagsa-tagsa kakalibutan, templo sa nis Ginoo. Nya kundi ita magmatngon, dili na to gamiton ang atong lawas sa Diyos nun nga kabubuton, laglagon sa Ginoo ang atong lawas ngadto sa impierno. Kaya nga naman, kung musupak tas Ginoo, ni welcome tas kaaway sa Ginoo. O ang Ginoo dili manghilabot, dili siya manalipod kanato. Kisa mayang panalipdan, ang sama ni Daniel, si Daniel, si Daniel, nagsunod sa Ginoo, agitak ang babas leon. Niya kadtong mga nagsumbong niya, wa man to magsunod sa Ginoo, gasunod mas balaod sa tao. Unsay resulta? Pag abot nga to leon, agi kunis-kunis dayo. Niya kamo gasunod mo sa Ginoo. Ha? Mura man gud mo mapanagan-on kay ang sunod. Di mo mamalikas. Di mo manglibak. Dili mo hangol og kwarta. Di mo hangol og mga butang. Di mo masigi og pangigi ana inyo mga yuta na mga kural.
Di mo magsigig kasukuan ang mga taong gasigig daot ninyo. Pareha mong Daniel, na okay ra gyud kaayo bisag isumbong, magpalabay ra sad ngadto sa babaliyon. Kamo mga asawa, ang inyong asawa, ang inyong bana, mga bit, dili mo masuko. Muhilak ra mo sama ni Maria, na muhilak ra nya di masuko. Oh. Ano mo lagi mong tingog? Ang pare, di masuko kung wanay kolekta. Ano? Mo ni atong check upon. Kay kung di na ganita magsunod sa gustos Ginoo, patay kita. Hapon bitaw, birthday man to nako, no? Hapon, ana. Nya ni Uwan, ning Uwan man to. Nako ana gini, patay gini among selebrasyon ani. Ingon din ko sa Ginoo, Lord, naning kamot di akong sunod nimo. Naman sa mo sulti-sulti, samtang ni pahuway ko to babaw ba. Kung kwarto, mga buntag, sige mtong uwan, hantod hapon. Ning kamot di akong sunod nimo. Namingon sa desa kong unahona, ay dili sa tanang higayon, ay buangon sa ka, nako bitaw, buangon sa ko. Nako bitaw, buangon man ko Lord, pero nahigugmam sa kanako god, nya birthday guro nako. Ay lagpauwan na tingali, oy. Dito, apag-abot yun na mo, maugi pagtuang sa uwan. Dito, andam-andam na para sa misa, alas 4. Daghan kay nakaadto, kay wala naman yun mo uwan, hangtod sa gabi eh. Nya, butangan pag yung bono sa Ginoo, nihapit pag yun si Archbishop Palma, dito pag yun nanihapon, lipaya lagi na ako, sugot kong matay gabi eh. Bitaw, pitig na ko lipaya. Karon pwede na ko nga, di na sad mamatay. Ning abot no luas noon, kay dugay katog, nag-enjoy maayo ba. Nabitang inigigda, nga di ta hapit makatog, kay sige tag sibor bala, nindot tagid Lord, no? Nindot tagid nimo, ning Ginoo niya, ay napakasa, nako, last na lang ni Lord. Ingon ana ta kahuyang, pero wa magpasabot nga makasa ta, di ta ka maumuday o maghimaya sa Ginoo. Labaw sa tanan, andam unta tang masakitan, andam unta tang magantos, aron ang atong lawas magamit nato sa Diyos nun nga pamaagi. Paghimo na sa mga presentasyon gabi, tan-aw pa magkadiyot si Archbishop, honghong day siya nako, mindot ang mga nagpresent, no? Na ibatanon, na asay mga gulang-gulang, di asay mga, ang imosang audience din karon, ang imong nanambong, di apay mga batang yagit, ang mga sasing boys ba, di ang sa atubangan. Siya imosan ni silanggi, atiman ako, o maugyod Bishop, di atiman gina sila. Lingaw kay siya, lingi siya, klaro kayo ni, you manage well your parish. Ana siya. Na, lipay sa ko, nako, walang kakibaw, Bishop. Dito, lipay kay siya. Nakaingon sa ko nga, gamay, daan naman sa kuya daghang kabuang god, naman sa kuya daghang kakuwangan, pero di din na mo'y tanaw sa Ginoo. Ang tanaw sa Ginoo, ang ato yung pagkamakanonayon nga mo balik pag ingon Lord, nasayop ko pero mugbago ko. Magbasol ba, maghinulsol. Muna padung naman ta Advento, panahon na sa paghinulsol, panahon sa pagbasol. Unsay nabuhat na tong di maayo atong basulan, kay ang Ginoo malipay man ana, nya ihatag ra pod niya ang kalipay o katagbawan. Iya rasang ipada ang iyang grasya. Muna, di ta maguol kung masayop ta, makasa ta, ang atong kagulan, kung maparihan atas nagsumbong ni Daniel nga di gyud mo compromise, maliwat unta ta sa hari nga bisan tinuod ni hatag siyag order, pero ang iyang kasing-kasing naghilak, ang iyang kasing-kasing ngandoy nga mugawas gihapon ang gahom sa Ginoo. Namang panahon nga murag mapugos daghimog sala tungod sa balaod sa atong lawas, pero ang ato untang kasing-kasing magminatay unta sa kaguol ngano nga nadako sa akong lawas nun nga kailibgon or lawas nun nga kahuyang. Kana mo importante kayo.
para sa Ginoo. Unang lumba lang taan ni, kinsay maghimo ani. Si Santa Catalina of Alexandria, bright kaning bayhana, nga may mo sangyaw ba? Dito man sa Egypt, nga iyang gipriso ni siya, kay gi-persecute man to mga Christians, mga 4th century, gipriso ni siya. Pagpriso niya, mobisita man dito ang Empress, ang asawa bas emperor, niya perti man niya ka sikat tungod sa maik siya musulti, na-convert niya ang Empress. Hasta kato mga guard dito, hasta pang head sa guard sa prisuhan, na-convert niya. Pertin suko as emperor, gipatay siya. Pag adto na mo sa Mount Sinai, tangas mamingad to, sa tiilan ana, naidako kaya diha nga monasteryo or chapel, simbahan ba to? Dedicated to Saint Catherine of Alexandria. Kay sikat gini kay siya dito sa Egypt. Tungod sa iyang kabuutan o kabright o iyang putli hangtod sa kamatayon. Wa matapos hangtod karon ang iyang dungog o himaya. Natakdan siya sa Ginoo. Muna ang karkar karon Archdiocese of Cebu o ang Diocese of Dumaguete. Grabe kay ilang paghimaya sa Dios pinaagi ni Santa Catalina.